Ang edad ning Basti di ay 30 city pa man ay edad ani, so bata-bata pa. Nya. I-compare nato ni Kuan ni Nicolas Torre nga 55 na. So mayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Usa ko ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog ko og subscribe nga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction. So karon mga par, nindot yun yung kaning match up boxing ni Kuan ba ni Basti Duterte o ni Nicolas Torre. Nindot ni mga par kay ga-training naman ang duha. Kita na to nga nag-training na si Kuan kanang Basti Duterte. Medyo may masad manumbag na ni si Basti Duterte diay nya batanon pa sa ni Basti Duterte. Ang edad ning Basti di ay 30 city pa man ay edad ani, so bata-bata pa. Nya. I-compare nato ni Kuan ni Nicolas Torre nga 55 na. Nya nakita nato sa training ni Basti mga par nga marama kanang konsuelo kayo nang murag agresibo ba. Lingaw gining awayan nila mga par karong umaabot nga Domingo kung madayon ni. Nya kita sa nato mga par nga si Torres sad ga training na sad nya sa akong tan-aw lang sa kuara ni nga tan-aw mga par no murag kanang bayot magay manumbag si kuanoy kanang Torioy murag ang yang lihok ba kanang tiniguang na gyud dili ba kay taon ma disgrasya si Torre ani yung kalakiha nga ilang match up boxing nya mato ni Torre nga ang kaning awaya diyan nila mga par nga ang kitaon diyan ni ilam man ko ning itabang sa katong biktima sa bagyong Krising. So nindot gyud ni mga par ato aning atngan kung madayon ni kay motutok man gyud ang tibuok Pilipinas ani mga par kay naliman kana nga Duterte versus Nicolas Torre. Nya panahon na sa gyud ni Basti mga par nga makabaw siya ni Torre kay lungot-lungot biya mayo si Basti ni Torre kay kanang usa sabi ni sa nang pangu nga nagdakop ni Juan ni Tatay Digong nga ilang gi turnover sa Netherlands. Nya kita na to mga par nga bro madayon yun siguro mga par kay training naman sila. Training na si Basti Duterte, nya training na po si Juan kanang Nicolas Torre. Murag katawan na ning ana mga par katawan na ning ilang away. Pero bati sa gyud mga par bati sa gyud ng paminawan ba kay puro mga sila mga opisyal. Murag kanang bati tanawon sa on ba murag bastos gani o para sa kual ra mga par kay dapat unta gud ang atong mga opisyal dili magud unta inana ang ayra na inana mga par kanang nga sa mga itong mga influencers ba kunya mga opisyal man sila. So sige lang kay ilaham na kagustuhan atuwa ning atngan mga par karong umaabot nga Domingo kung madayon yun kay matod pa ni Nicolas Torre nga 12 round ba dyan kuno yang gusto o 12 round si Torre tiguang naman o kalahon tayo pa kani niya si Basti kay bata-bata pa man so o kalahon tayo man yung mapar kay bata-bata pa man yang delikado na si Torre kay uyog ng mapuruhan ba saon man lang kunya palihog ko og subscribe nga par sa akong channel kay nang para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction.